Davao City LGU nagpahimangno sa mga muadto sa Davao City Coastal Road nga tumanon ang health protocols human wala na matuman ang social distancing diyang midagsa ang mga tao pipila ka adlaw human kini giablihan ngadto sa publiko. Ani ang report. Ihay og kuhag hulagway og video ang mga Davaoenyo sa Davao City Coastal Road labi na sa Bago Tutalomo section. Human giablihan na kini ngadto sa publiko niadtong Biyernes. Apan tungod sa pagdagsa sa mga tao wala na maobserba ang social distancing. Gitugot sa LGU ang pag-abli sa Coastal Road ngadto sa publiko apan alang lang sa leisure activities ug kinahanglang tumanon kanunay ang COVID-19 health protocols. If disiplinado ta, if natay sense of responsibility towards ourselves and towards other people, I think po ma-bottle out gid nato ang COVID-19. All we have to do is be responsible lang yun. Each of us should know na natay responsibilidad towards sa atong sarili and towards sa atong komunidad. Nagpasidaan sab ang Davao City Police Office nga padayon ang pagpanakop sa mga masinupakon sa minimum health standards. Kung unsa ang makita dito sa atong mga kapulisan nga nag-violate sila ni Ana, ato gid sila isyuhan og citation. As of January 30, sobra 204,000 na ang natala sa DCPO nga violators sa COVID-19 health protocols ug mga ordinansa sa syudad kalabot sa pagbatok sa maong virus. Sa maong ihap, kapin 65,500 ang wala nag-face mask ug sobra 46,000 ang misupak sa social distancing. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.